Ani ang detalye sa Uzamis Today. Makahulugan nga kasinatian sa International Benchmarking Mission nga mapadapat alang sa lokal nga pag-asenso, malipayon nga gipaambit ni Kapitan Pigalan nga report si Berno Texon. Usa ka makasaysayanong lakang ang mahimo alang sa padayong paglambo sa serbisyo publiko, turismo ug pangkinatibuk-ang kalambuan sa dakbayan sa Uzamis ug sa probinsya sa Misamis Occidental. Mao ang napahigayon nga International Benchmarking Mission nga gihimo sa Singapore ug Malaysia Hulyo 18 hangtod sa Hulyo 22 nining tuiga nga gipanguluhan ni Uzamis City Mayor Attorney Sam Norman Puentes kauban ang mga opisyal sa dakbayan ug mga barangay. Uban ang hugot nga suporta nila ni Governor Henry Waminal, Asinso Pinoy Representative Attorney Henry Indy Waminal Jr. o 2nd District Representative Sanso Fernando Ando Waminal. Kini nga kalihukan nakahatag og mahinungdanong kasenatian kang Barangay Aguada Kapitan Leo H. Pigalan na usa sa mga nakaapil sa maong benchmarking mission. Sumala pa niya, disiplina sa katawhan ang usa sa pinakamapuslanong butang nga iyang nakatunan, diin usa kadako nga makatampo sa pag-asinso sa usa ka lugar. Para ang usa ka nasod, usa ka syudad or usa ka probinsya mo progress, ang atong paningkamutan diha ang disiplina sa tao. Kinahanglan ang disiplina magpabilin o magpa-maintain sa mga tao kay kung dili na siya makakuha sa disiplina, walay asinso ang usa ka lugar. Usa sa mga nakapabilib kaniya mao ang walay exemption nga pagpatuman sa mga polisiya sa Singapore. Usa kini ka ehemplo sa tinuoray nga disiplina ug respeto sa katawhan ngadto sa ilang nasudnong mga balaod. Sa Singapore, walay dato, walay pobre. Kung multa gid ka. Dili na mo reklamo nga mahal kayo kay ano mo reklamo makagmahal og di mo buhaton. So kung dili ka mapinaltihan, dili ka mo bayad og kwarta, di ba? Kay wala man nagsunod man tas balaod. Kinahanglan di ay kinahanglan magsunod do tas balaod. May bilib usab ang kapitan sa nindot nga peace and order sa Singapore, labi na tungod sa high-tech nga mga CCTV cameras niini nga dakong nakatabang sa mga kapulisan aron mamonitor o mahibaloan kung adunay daotang buhaton ang usa ka individual. Usa kini ka ehemplo nga modernong teknolohiya nga epektibong makatampo sa kaluwasan sa komunidad. Dahil ilahang security dito, grabe kay ang ilahang kanang peace and order. Kay ang ilahang CCTVs karon nakita karon sa Uzamis daghan namang CCTV. Di ilahan yung CCTVs dito naagig murag ambot katong galingkod mi dito sa Indian store nga nakita na mo ang CCTV katong 360 lang siging galihok kana galihok jud murag usa ka tawo usa ka CCTV ang gibantayan kay og doon na sila makitaan automatic ang mga pulis dito wala naka uniform murag naka body cam duolon lang kagkalit dito dayon so ingana ra ang imuhang kuan ingana sila ka kanang disiplinado kanang gahuna-huna ba sa kaiwan silang lugar. Sumala pa ni Kapitan Pigalan, ang International Benchmarking Mission dili basta-basta nga oportunidad. Dako kining makatampo dili lang sa pagdugang sa ilang kahibalo, apan labi na sa paghimo og lig-on nga relasyon sa uban pang mga opisyal sa syudad. Kini nga panag-uban usa ka importante nga lakang aron mas mapalig-on pa ang ilang panagtinabangay isip mga lidere sa tagsa-tagsa ka mga barangay. Katong oportunidad pag-adto namo sa Singapore. Dili to siya basta-basta ang oportunidad. Sa akong balik-balikon na mo, pwede ka individual mo adto. Kung nakay kwarta, for sure makaadto ka Singapore, makasuroy ka. Pero kato bitong banding na mo sa mga kapitan nga nag-cruise ship kami nga dito na mo nakita ba ang amo ang mga may mga bagong kapitan sa piras mga daan na anad naman. Pero sa mga bagong kapitan nami banding nakaila-ila na mo sila. Nakuha na mo ang ilang mga batasan, nakuha po nila ang mga batasan. Isip nga kapitan sa Asinso Uzamis, dili mi pwede magkumpetensyahay, dapat magtinabangay. Niini, dako ang pasalamat ni Kapitan Leo ngadto kang Governor Henry Waminal, kung Segundo Distrito Ando Waminal, kung Asinso Attorney Indy Waminal ug Mayor Attorney Sam Puentes tungod sa kahigayonan nga gihatag kanila aron makaapil sa nasangpit nga benchmarking mission. Salamaton ko baliko nako si kung Governor Henry S. Waminal, salamat kayo Gob, kang kung Ando Waminal. Salamat sa kayo sa mga allowances nga gihatag sa nakapamalit mi nakahatag mi pasalubong diri kang Congressman Asinso Pinoy Congressman Henry F. Waminal Jr. daghang salamat kong og sa ato ang City Mayor kuyog siyang asawa na si Mayor Attorney Sam Puentes. Salamat kay sa pagbanding kuyog na mo. So katong nga oportunidad
dako na kay to dili na to kalimtan. Sa mo ay ikaduha na mo gud mi. Ikaduha naman namo ni pero kato sa mga bag-o bitaw nga karon pagyud na kung dili tungod sa ato ang mga 4 pillars, dili sila makasakay, dili sila makaadto, dili sila makasulay pod og cruise ship. Kay ingana din kinabuhi sa cruise ship nga mga on ka bisag unsa lay imong munahunang ka pagkaon, mostly Indian foods. Grabing experience ito. Kami sa mo ako gabay na mo mapasalamaton kay mi kay dili basta-basta sa experience. Ang International Benchmarking Mission nga giapilan sa atong mga barangay leaders nga gi-organize sa Team Asenso Pillars, usa ka mahinungdanong mga lakang aron mas mapalapdan pa ang serbisyo publiko, turismo ug kalambuan sa atong syudad. Kini nga inisyatiba dili lang usa ka ordinary tour, kini usa ka estratehikong pagpamuhunan sa kahibalo kinsa nagtumong sa pagdasig sa imahinasyon ug kahibalo sa atong mga barangay leaders. Posible nga pinaagi ni ining ilang giapilan nga international tour may ma-develop nga mga ideya o tourist attractions bahinuon nga magresulta unya sa paglambo o pag-asenso sa matag komunidad o sa mga katawhan nga nagpuyo niini. Alang sa Osamis Today, ako si Bernal Texo.